So atong ipadayon ang atong kining exegesis diri sa sumala sa atong chapter 1 section 6 dili section 4 section 6 no sa atong first nga chapter sa Westminster Confession of Faith og kining sa section 6 no diri na ta karon sa padayon sa atong exegesis sa mga words nga nga nasulat no diri sa confession sa John chapter 16 verse 13 14 no sa John chapter 16, howbeit when he the spirit of truth is come, he will guide you into all truth, for he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. He shall glorify me, for he shall receive of mine, and shall show it unto you. Now, dinhi makita nato nga dunay iyang gi-address o ang iyang content sa iyang address dinhi nga ang balaan nga Espiritu Santo moabot ngadto sa mga apostoles ug dili alang kanato. Nga ato kanato karon sa 21st century, dili alang kanato kini kundi alang sa mga apostoles lamang. Nga sadyang mobiya si Jesus, ang Holy Spirit mo imupuli kaniya aron nga maoy maggiya sa kanila sa tibuok nga kamatuoran. Og ang glory iya lamang kang Hesukristo. Na notice nga wala mingon siya ang glory iya sa Amahan, iya sa Espiritu Santo, kuno iya sa Anak. Kay ngano ang glory ni Jesus mao man pud ang glory sa Amahan. For he shall receive of mine, meaning ang tanan nga katudloan ni Jesus, tanan nga iyang doctrines, tanan nga iyang mga teachings, kuhaon sa balaan nga Espiritu Santo og ipadayag kini, ipasundayag sa mga apostoles. That's why sa dihang gihimo sa mga apostoles ang New Testament, ang balaan nga Espiritu Santo maoy naggiya kanila. Og walay sayop ang ilang gisulat, walay sipyat, walay sayop. No, dili masayop. Mao kana ang nahitabo nga 27 books sa New Testament. Another diri nga makita nato sa 1 Corinthians chapter 2 verses 10, 11 o 12. But God hath revealed them unto us by his Spirit. For the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God. For what man knoweth the things of a man, save the spirit of man which is in him? Even so, the things of God knoweth no man, but the Spirit of God. Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. So ang context ni ini, no, ang context ni ini mao ang pag-istorya ni Apostol Pablo nga kabuangan ang ebanghelyo or ang pagwali sa ebanghelyo kabuangan alang sa mga dili magtotoo. Ug ang mga dili magtotoo kasagaran naa sa mga Griego o of course mga Romano ug anaa usab sa mga Hudiyo. So alang kanilang tanan kabuangan ang pagwali sa pulong sa Dios. Og ang explanation ni Apostol Paul nganong binuang kini alang kanila gumikan kay dili nila madawat kay unodnon man sila. Wala pa may Espiritu Santo sa sulod nila. No, now, ang meaning ni ini, patay sila sa ilang mga sala o kalapasan. Ubo sa patay man sila, wala sila Espiritu Santo sa sulod nila. Now, gipakasama niya kini sa understanding sa usa ka tawo
no, sa mga butang. Nanglitan kita, ako, kung doon ako'y mga huna-huna, why tao nga makahibalo sa akong huna-huna gawa sa akong espiritu. Mo na meaning niya din ang akong espiritu mauray makahibalo sa akong huna-huna. Ang espiritu ni sa ninyo dili makahibalo sa akong gihuna-huna karon. Ug ang akong espiritu sab dili makahibalo sa inyong huna-huna. Gubikan kay dili man pwede nga tugkaron sa akong espiritu kanang espiritu nako tawhanon nga espiritu ang inyong huna-huna. Kamo man ang nakahibalo sa inyong huna-huna ug ako ra usab ang nakahibalo sa akong huna-huna. Sama ni ana pod nga ang mga espiritual nga mga butang, ang Dios ra ang nakahibalo sa iyang huna-huna tungod sa iyang Espiritus Santo, so tungod sa iyang espiritu nga naa kaniya. Now sa diha nga ang tao walihan sa pulong sa Dios, dili siya makadawat, dili niya sarang, dili able, dili capable nga madawat niya ang mga butang nga espirituhanon. Now kaning mga butang espirituhanon wala kini nag-refer sa mga milagro. No, ang interpretation ni ini sa mga charismatics nga mga milagro kini the power to heal diseases, the power to do wonderful actions or wonderful works, the power to do magical things siguro. Pero diri makit-an nimo ang things of the spirit diri nag-refer kini sa word of God, sa preaching sa gospel. Nag-refer kini sa knowledge, spiritual knowledge nga naa makit-an sa Biblia. Nga kining tanan, no, kining tanan nag-refer ni ana dili kaya nga madawat sa taong patay, sa tao nga naa pa sa kinaiyahan, naa pa sa unod. Gumikan kay sila unod nun man. So ang himuon sa Espiritu Santo aron nga sila makadawat sa mga butang nga iya sa Dios, no, hatagan sila i-impart sa Dios ang iyang espiritu o ang Espiritu Santo himuon niya nga iyang i-regenerate kini nga mga tao. O sa diha nga kini sila ma-regenerate na, duna na sila'y kapasidad nga makasabot, makadawat sa mga espirituhanon nga butang nga gikan sa Dios mismo. Kaya ang Espiritu Santo naa naman kanila. So makahibalo na sila sa mga butang nga iya sa Dios, sa mind sa Dios. No, makasabot na sila sa huna-huna sa Dios. Kay ang Espiritu Santo, Espiritu nga naa sa Dios, naa naman pod kanila. That's why ang mga tao nga wala pa Espiritu Santo dili nila masabtan ang mga espirituhanong butang. Kay ngano man naa pa sila sa unod, karnal, og naa pa sila sa kinaiyanhon ni ining nga butang, makakinayanhon nga butang. Naa pa sila sa kalibutanhon nga butang. That's why niingon si Apostol Pablo, now we have received not the spirit of the world, but the Spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. So, Isaiah 59:21, as for me, this is my covenant with them, saith the Lord. My spirit that is upon thee, and my words which I have put in thy mouth shall not depart out of thy mouth, nor out of the mouth of thy seed, nor out of the mouth of thy seed's seed, saith the Lord, from henceforth and forever. So kini usa sa mga bersikulo iya sa covenant theology nga bersikulo nga ang covenant kanang covenant of grace, no, sa at least external nga mode sa covenant of grace nadawat kini sa iglesia, sa katawan sa Dios og sa matag usa nga naa ni ana. Unya mato ni, my spirit that is upon you
And my words which I have put in your mouth shall not depart out of your mouth, nor out of the mouth of your seed, nor out of the mouth of your seed, from henceforth and forever. So, gipromise dinhi nga ang Espiritu Santo ihatag niya sa matag usa nga naa sa church karon. At least sa ilang external nga side. Ay duha man ka klase ang sama kani sa two sides in one coin ang naa sa covenant of grace. External o internal. Externally at least ang Holy Spirit nagapamuhat sa iyang iglesia o iyang ihatag ang iyang iglesia ngadto kanila o sa ilang kaliwatan, no, gisaad niya nga ang kaluwasan, ang knowledge of salvation, no, nga naa sa Espiritu Santo niya, mudaloy sa ilang kaliwatan forever. Okay, so atong abantita Galacia, no, hunahuman na nato nakita ang 2 Timothy 3:15, 16 ug 17 dito sa Galatians chapter 1 verse 8 nga verses 8 and 9 nga gisulat ni Apostol Pablo. But though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed. As we said before, so say I now again, if any man preach any other gospel unto you than that you have received, let him be accursed or accursed. Kini naghisgot sa mga taga-Galacia nga nagdawat-dawat og bag-ong mga preachers, mga Judaizers, unya ang ilang gitudlo mahitungod sa kaluwasan kuno pinaagi sa pagtuli. So kana dili na mao ang kaluwasan, ang kaluwasan nga gitudlo sa mga apostoles. Kay ang kaluwasan nga gitudlo sa mga apostoles mao man ang kaluwasan nga naa lamang kang Kristo. Busa dunay warning ug dunay tagubilin si Apostol Pablo sa iyang mga sa churches sa Galatia. Ug ang tagubilin mao kini nga sukad karon bisan pag kami minana mga apostoles kung muanami sa inyo na lahi na among gisulti kaninyo, dili na ang gospel nga among gisulti karon ug kaniadto, bisan pag kami na ang inyong makit-an mismo, ang akong naong bisan ako na kung ang akong gisulti lahi na kaysa akong gitudlo kaniadto, or bisa pag anghel nga gikan sa langit. Meaning, bisan pag si Angel Michael or Angel Gabriel pa ang makita ninyo. Kung ang giwali namo or ang angel lahi sa inyong nadawat na, ayaw ninyo tuuhin na. Ayaw ninyo tuuhi o ayaw ninyo tuuhi bisan Angel Moronay or may Angel Moronay. No? Ang angel sa mga Mormons. Bisan pagkinsa ang anghela mo anha sa inyo, bisan pag gikan sa langit makita ninyo mo abri pa ang langit nga grabe kas nais sulaw gikan sa langit mo abot. Tanawa grabe gyud ang pagtudlo ni Apostol Pablo, ang iyang bahad sa mga taga-Galacia. Bisan pa makita ninyo mo abri ang langit unya naay dakong angel nga nagasiga-siga. Na? Muabot sa inyong church, moingon nga ako nagadala ko karon og mensahe. Unya kung ang mensahe lahi sa mensahe nga ilang nadawat sa panahon nga naay meeting nila, first time nga meeting sa mga apostoles. Kanang anghela, tungluha kanang anghela. O bisan pag kami nausab na among mensahe, tungluha mi. So grabe gyud ang meaning diri, dunay definitive word of God. Wang scripture nga gawas ni ana nga scripture, di na ta magpapaniwala sa bisan unsa. No, di na ta
magtuo sa bisan unsa nga wali. Kung kana nga wali supak sa giwali sa mga apostoles. Na kung atong subayon kini nga bahad ni Apostol Pablo, daghan sa atong panahon karon ang atong matunglo. Sa atong panahon karon daghay magpaka-apostoles pero lahi ang mensahe. Nga apostoles daw sila na ay magpaka-propeta. Prophet sadho, grabe kuyaw kay na, daghay mga mensahe na. Pero kung tanaw nimo lahi sa giwali ni Apostol Pablo, giwali sa mga apostoles. Doon na appointed son of God, si Kibuloy, lahi sa giwali sa mga apostoles, lahi sa giwali sa mga propeta. Tanan kining mga false preachers sa atong panahon karon, tunglo ang angay kanila. Sabtan ninyo mga kaigsunan. Gusto na ko i-unmute ninyo inyong speaker kay gusto na ko nga naanatay kuan karon, naanatay interaction. Now sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 2, that ye be not soon shaken in mind or be troubled, neither by spirit, nor by word, nor by letter as from us, as that the day of Christ is at hand. Now karon ang pinaka context ni ini nga ang mga taga-Galas at taga-Thessalonian, mga taga-Thessalonica, nahadlok sila karon, naa sila sa panic mode. Ang rason is because somebody or some people told them nga dili na mo balik si Jesus, nga humana ni balik. So ang pag-istorya ni Apostol Pablo karon, ingon siya ayaw mo og kabalaka, ayaw mo worry, ayaw kamo og kasamok sa inyong mga kasing-kasing ni sa inyong espiritu. Ayaw ninyo tuguti nga masamok mo sa inyong espiritu o samokon mo pinaagi sa pulong, pinaagi sa letter, nga as if mura kinig letter nga gikan kanamo, nga ipaangkon sa amo, as that the day of Christ is at hand, nga naa na diri ang adlaw ni Jesus, ni Christ. O ang pasabot ni Apostle Paul, dunay definitive word of God. Dunay kompleto nga message na nga dapat nga madugangan ang maong message, o ang message ni nga si Christ wala pa niabot og umaabot pa lang. So ang mensahe nga nadawat sa mga taga-Thessalonica nga humana ni balik si Christ, wala na mo balik dili na dapat mo balik si Christ, kana nga mensahe wala diha sa definitive word of God, wala diha sa complete word of God, ug busa dili kana angay nga tuuhan. Now diri na pod kita sa may tungod sa mga butang nga sa circumstances sa worship o sa pagpadagan o sa pag-govern sa church sa Ginoo. Sa John 6:45, it is written in the prophets, and they shall be all taught of God, every man therefore that hath heard and hath learned of the Father cometh unto me. Now sa dihang gisulti kanay ni Apostol Pablo, ang iyang pasabot dinhi nga adunay teaching sa Dios, direct nga revelation diri. Na adunay ang akong posisyon dinhi is mo gihapon definitive word of God kini. Nagrefer kini sa word of God nga ang iglesia atagan sa Dios sa word of God, o ang author sa mga word of God mo ang Dios nga Amahan.
ang Dios nga Trinidad. So ang Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo nya all thought of God kini naghisgot sa tibok iglesia, sa tibuok nga sa tanan nga katuigan nga tanan from the very start to the end of the world, nga sila tanan pagatudloan sa Dios. Nagrefer kini sa prediction or sa prophecy sa mga propeta nga ang iglesia tanan kini pagatudloan sa word of God. So busa ang iglesia kay tudloan man kini sa word of God, kana nga teaching definitive ug gikan sa Amahan, ug gikan sa Anak, ug gikan sa Espiritu Santo, o kana gitudlo to the church through all the ages. Now, naasay gisulti sa Apostol Pablo nga every man therefore that hath heard and hath learned of the Father cometh unto me. So ang tanan nga natudloan sa moong teaching sa Amahan, tanan nga natudloan sa teaching sa Amahan, kanang revelation nga gikan sa which is karon mo ang Biblia. Kung makabasa ang usa ka tawo sa Biblia with the illumination of the Holy Spirit, mo duol kang Hesukristo. Mo duol ug atong na experience kana sa atong kaugalingon sa diha nga convert kita, natudloan kita sa balang Espiritu Santo, miduol kita kang Ginoong Hesukristo by faith, miduol kita. Okay, sa 2 Corinthians chapter 2 verse 9 ato nang nabasa ang context ni ini kaganiha, pero kini lahi nga bersikulo. But as it is written, I hath not seen nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love him. But God hath revealed unto us by his Spirit, for the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God. For what man knoweth the things of man, save the spirit of man which is in him? Even so the things of God knoweth no man, but the Spirit of God. Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. Padayon ta, 1 Corinthians chapter 11, verse 13, 14, unya ambak ta sa verse 40. Mato dir, judge ye in yourselves, is it comely that a woman pray unto God uncovered? Verse 14, doth not even nature itself teach you that if a man have long hair, it is a shame unto him? Verse 14. Verse 26. Dili kini verse 14, kundi chapter 14, verse 26. How is it then, brethren, when ye come together, every one of you hath a psalm, hath a doctrine, hath a tongue, hath a revelation, hath an inspiration. Interpretation. Then let all things be done unto edifying. Verse 40. Let all things be done decently. In order. And in order. So, how is it then, brethren, when ye come together, every one of you hath a psalm, hath a doctrine, hath a tongue, hath a revelation, hath an interpretation. Let all things be done unto edifying. Let all things be done decently and in order. So, diri nga bersikulo, mahagbong katong atong explain kaniha nga katong circumstances. Kaning sa verse 40 particularmente, let all things be done decently and in order. Okay, so any question mga kaigsunan? Question. Jane. Joey. Question. Ikaw, Merlin. Ikaw. Wala may question dari Pastor.